Giatangan o gidagsa niadtong Sabado sa gabi ang 11 Kapuso Mall Show sa Cebu City nga nahimo sukad nagkapandemya. Nagpakilig ang mga cast sa giatangan nga series nga Startup PH pinanguluhan ni Asia's multimedia star Alden Richards. Atong siren sa report ni Nico Sereno sa GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sawa pa ang mall show gipadayag sa mga Kapuso stars atul sa ilang press conference ang ilang kalipay sa pagbisita sa Sugbo. Excited nga gipromote nila ni Alden Richards, Jeric Gonzalez, Royce Cabrera ug Boyto Quizon ang pagabidahan nga Philippine adaptation sa hit Korean series nga Startup PH. Saad nila sa mga tumatan-aw maingganyo sa maong serye tungod sa gipaapil nga Pinoy touch aron mas makarelate ang mga kapuso. Ito talaga yung first na pinanood ko na parang masasabi kong K-drama talaga pinanood ko. Hindi ko akalain na may iyak ako tsaka kikiligin ako. We're very happy na nag-umpisa na tayo gumawa ng ganun. In fact, yung mga Koreans, yung way sila kung paano na sila mag-implement ng template ng mga shows. Pagkagabi gipahigayon ang Kapuso Mall Show sa Ayala Center, Cebu nga gidagsa sa mga tao. Nalangan pa kini makadyot tungod sa pag-uwan apan wala kini makababag sa mga loyal fans aron makita sa personal ang ilang mga idolo. Nalingaw sab sila sa sadya nga mga games nga miapod-apod og exciting prizes. Apan mas gipakilig ang mga kapusong Sugbuanon dihang nagsugod na pag-perform sa stage si Royce Cabrera nga nasayrang first time di ay nakabisita sa Sugbo. Samtang si Boyto Quizon bigay todo sab sa iyang performance. Todo kilig usab ang gibati ning usa ka fan nga giharanahan mismo ni Jeric Gonzalez. Ug dihang migawas na si Asia's multimedia star Alden Richards nga mobida isip Tristan sa Kapuso series, halos di na mahulagway ang kasadya sa mga fans. Nagbalik lanta usab si Alden sa venue sa una niya nga Kapuso Mall Show sa Cebu City kapinsa na po katuig na ang milabay. Ang Startup PH mo'y unang Kapuso Mall Show nga gihimo sa Cebu sukad nagkapandemya. Ako, dapat niyo pong abangan yung Startup PH kasi alam naman natin na napakagandang serye nito from Korea, from original. Pero this time, tinry natin na bigyan ng Filipino flavor to and syempre, tatapatan natin yung Korean original version. Sa mga kapuso nating Cebuano at kapuso nating mga Bisaya, abangan niyo po ang Philippine adaptation ng Startup, ang Startup PH dahil binigyan natin ng sarili nating flavor ang isang sikat na Korean drama na minahal worldwide. So parang it's our chance to show the world that us Filipinos can do something like that also when it comes to adaptations. Human sa mall show, misanong sab si Alden sa hangyo sa usa ka lola nga super fan niya. Kapin sa 4 ka oras nga nagpaabot ang 85 anyos nga si Lola Lolita aron makita lang si Alden. Tungkol kay, he has great faith in God and he's a very good person. That's it. Kauban si Rod Prado ug Philip Patricio sa kamera, Nico Sereno para sa One Mindanao.